Taro mo rin ba? Ang imong nanay mo, nagmulto ba yun? Mare! Ay, pare! Ay, pare! Si Mare! Ay, nagkawali din! Ayun! Ayun! Sino ito, Mare? Si Mare. Ay, wala! Ito, nangumpra ba? Nganom day, Mare? Di wala, may pamangkot lang ko, anay. Managkot kasi mong nanay? Anyang naman ka dire? Namangkot ko, anay, kung may ara ka ginaubra, subong. Managkot kasi mong nanay, unya, magdala kag pasalubong. Anong pabalo mo kunin mo, anak? Kasi purpose. Ay, ambot, sa imo, pre. Way ko nagbinutig sa imo, tudtod, ginabala. Unsa? Magdala pa kag butig, tuon og bala. Unsaon ba nimo? Matod pa nimo, natigok ni mong nanay, maubitaw nga managkot ka sementeryo. Dalan pa nimo og pasalubong? Sana all. Hindi magminango, pre, Daw tuntusin mo. Si Umo Mari, imong nanay. Kay, managpam nung ka, Mari. Taro mo rin ba? Ang imong nanay Umo, nagmulto ba yun? Managpam man ka. Ito, Mari, pagkatlo ko na namong nanay, basi ikaw gibilan na ng pagkaungos mong nanay, Mari, ha? Ano maginambal mo, pre? Di ko katsindisin mo. Nagpatambal na ka, Mari. Unya, Mari, dili na kaungo. Sure na, Mari, ha? Basta mapatakdan pa tani mo. Pre. Mare. Pare. Mare. Pre. Mare. Pre. Hindi nagig ko magliwat sa imo pamangkot. Ako na, mas okay na, Mari. Panagkot usa dito sa uban mong kaliwat. Sige, pre. Sige, Mari. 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 Sige, pre. Sige, pre. Sige, Mari. Sige, Mari. Manatagdan ang pali. O muna ko aniwa ko ka, boss.